ang akong panaw, paingon sa kamatuoran sa Dios. Ang akong kinabuhi, usa ka buhi nga pagpamatuod nga ang mga huna-huna sa Dios mas labaw gayud kaysa akong mga plano. Natawo ko ug nagdako sa usa ka pamilyang Romano-Katoliko. Ang akong inahan, usa ka mangampuay o mananabtan. Kanunay nga gitawag sa komunidad kun adunay patay. Bisan tuod puno sa pagtuo ug debosyon ang among balay. Wala gyud ko kaila bahin sa Iglesia Adventista del Séptimo Dia. Wala man usab ko'y nailhan nga Adventista sa amuang barangay sa Lanao, Kidapawan, North Cotabato. Apan ang Dios adunay lahi nga plano. Sa dihang niadto ko sa Iligan City, aron mo eskwela sa MSU IIT. Nagtuo ko nga edukasyon ra ang akong gipangita. Apan sa tinuod, ang Dios di ay ang akong gipangita ug iyang gipakita ang tinuod nga kamatuoran. Nakapuyo ko sa boarding house sa usa ka Adventistang pamilya. Actually, ikatulo ko na ni nga boarding house. Ang first two, layo man gud siya sa IIT, munang na ako'y classmate nga nakapuyoan ni nga boarding house. So, kaya akong gi-invite nga mag-share na lang mi sa iyang room aron tunga pud mi sa gasto. Sa sinugdan, abi nako kasagaran ra nga puloy-anan ang ako ang napuy-an. Apan ang Dios di ay daan nang nagplano nga kana nga panimalay mahimong paagi sa akong espirituhanong pagbag-o. Matagbuntag, alas 4 sa kadlawon, magtigom ang maong pamilya aron magampo ug mag-awit sa mga himno. Unya isip estudyante, kanunay ko magtuon hangtod gabii, usahay hangtod sa kadlawon. Busa sa unang higayon, medyo disturb ang akong hunahuna. Ikaw ba kunoy bag-o lang nakatulog, di ka nag-study, unya mapukaw ka lang sa awit, sa worship, sa usa ka pamilya. So, lisod para sa akoa ang maong sitwasyon. Busa sa unang higayon, naglagot yun ko. Mag-awit man sila samtang hapit or bag-o lang ko nakatulog. So akong ginabuhat, akong ginatabunan ang ako ang dalunggan para di na ako madunggan ang ilahang worship. Apan paglabay sa mga adlaw, nagsugod ko makabati og lahi nga pagbati. Ang mga awit nga una nakong gikainitan, maudi ay ang maghatag og kalinaw sa akong kasing-kasing. Usa ka buntag, imbis nga masuko, mitindog ko sa gawas ako ang kwarto ug naminaw sa ilahang worship. Ang ilang tingog nagdala og kalipay ug kasanag nga wala panako masinati. Hangtod nga miabot ang panahon nga ako nagyud ang nihangyo kung pwede ko makaapil sa ilahang pag-worship. Ug nalipay ko nga ilang gidawat ang ako ang hangyo. So sukad ni adto, nahimo na kong kabahin sa ilang buntag nga debosyon. Sa ilang balay, aduna po sila'y daghang basahon, mga health and home, signs of the times, these times, great controversy, o hinay-hinay kong nipakli sa ato ang mga basahon atong panahon na. O usapod katon nakapadani o nakapatandog sa ko ang kasing-kasing nga magtuon gyud ug unsa man gyud ning Seventh-day Adventist nga tinuhuan. Wala madugay, nangayo ko og Bible study. Gipaabot nila sa chaplain sa Mindanao Sanitarium and Hospital. Ug apil pagani ang HR sa grupo nga nag-Bible study sa koa. Tungod kay daghan pa kog pangutana, miabot og 6 ka bulan sa dili pa ko hingpit nga ni surrender sa Dios. Apan sa katapusan, nagpabaptize na gyud ko ug kana maoy labing bililhon nga desisyon sa akong kinabuhi. Pagkahuman sa college,
Nisulod ko sa trabaho sa National Steel Corporation. Ug usa sa pinakadakong pagsulay, mao ang pagbantay sa Sabado. Lisod sa sinugdanan, apan tungod sa pagtuo ug pagpaningkamot, gihatagan ko sa Dios og paagi ug sa ulahi gihatagan ko niya og Sabbath day off. Napulo ka tuig kong nagtrabaho sa NSC ug sa dihang na-privatize kini, nipili ko nga mubiya ug musalig sa plano sa Dios. Ug tinuod yun, gipadala ko niya sa Adventist Medical Center College. Diin, nakapadayon ko sa akong pag-alagad, pinaagi sa pagtudlo og chemistry. Bisan daghan ang tanyag sa dagkong kumpanya nga mas taas ang sweldo, wala ko muhunong sa akong prinsipyo. Dili gyud nako isakripisyo ang Sabado. Ang Dios nagdungog gayod. Sa paglabay sa panahon, gihatagan ko niya og mas dagkong katungdanan. Nahimo kong Dean of Student Affairs sa Imisit si Mafe, ngadto sa Human Resource Director both in the hospital and in the college. Then nahimo kong Vice President for Operation ug sa katapusan nahimo kong presidente sa ato ang hospital. Dili lalim ang kinabuhi nga puno sa responsibilidad. Adunay kapoy, tensyon ug mga pagsulay. Apan nakat-on ko nga kung ang Dios anaa sa imong tiliran, walay makapildi kanimo. Sa akong pagtan-aw karon, makita ko nga ang mga huna-huna sa Dios mahalon kaayo ug puno sa kaayuhan. Siya ang naglaraw sa tanan gikan sa akong pagkabata, sa katolikong panimalay, hangtod sa Adventistang pamilya nga iyang gipadala sa akong dalan. Tinuod gayod ang gisulti sa Salmo 139 verse 17. Pagkamahal nga gayod sa imong mga huna-huna kanako, O Diyos, pagkadako gayod sa gidaghanan niini. Ang atong panaw mao ang buhi nga pagpamatuod nga ang mga plano sa Dios mas taas ug mas maayong labaw kaysa atong kaugalingong mga pangandoy. Ang akong pag-eskwela nga abi nako tumong ras sa pag-angkon og edukasyon nahimo di ay nga dalan paingon sa kamatuoran, kalinaw, ug personal nga relasyon kang Hesukristo. Sa verse 17, God's thoughts are precious. Makita gyud sa mga parte diin, klaro ang kamot ug plano sa Ginoo nga naglihok sa akong kinabuhi. Bisan wala pa nimo nasabti sa una, kini mao ang mga bahin nga nagpakita nga ang mga huna-huna sa Ginoo, His thoughts and plans mas taas, mas maayo ug mas mahal kaysa sa atong kaugalingong plano. God's thoughts are precious. Asa man nato ni makita or mabase sa ako ang istorya. Number 1, I never imagined that my journey for knowledge would also become my journey toward a new and deeper faith in God. Dinhin nagsugod makita nga ang plano sa Ginoo lahi sa akong giplano. Kay nagtuo ko nga muadto lang ko sa iligan aron magtuon. Apan sa huna-huna sa Ginoo didto di ay magsugod ang akong pag-ila-ila kaniya. Number 2, God had already prepared that home to be the beginning of my spiritual awakening. Mauni ang ebidensya nga precious gayod ang huna-huna sa Ginoo. Wala na ako damha nga ang boarding house nga akong gipuy-an mao di ay ang pamaagi sa Ginoo aron ko madala sa iyang kamatuoran. Number 3, through those readings and daily worships,
my understanding of God's Word deepened. Ang pagbag-o sa imong kasing-kasing ug huna-huna mao ang buhat sa Ginoo nga nagpadayag sa iyang mahuna-hunaon nga gugma alang kanako. Number 4, because I had so many questions, it took me about 6 months before I fully surrendered my life to Christ through baptism. Ang Ginoo naghulat sa hustong panahon. Ang iyang mga huna-huna dili dali-dali, apan sakto sa panahon ug puno sa pasensya. Number 5, looking back, I can see how precious God's thoughts truly are. He orchestrated every step from my humble beginnings. In a Catholic home, to the Adventist family, He placed in my path in Iligan. Kini maugyod ang core statement sa akong tema. Ang Ginoo maoy nagdumala sa akong kinabuhi ug matag lakang sa akong pagpanaw usa ka hiyas sa iyang plano. Number 5, what I once thought was just a journey toward education became the road that led me to truth, peace, and a personal relationship with Jesus. Ang tibuok mensahe niini nagpakita nga ang hunahuna sa Ginoo mas lapad ug mas bililhon kaysa sa imong kaugalingong damgo. Ang God's thought are vast, makita sa Salmo 139:17-18, pagkadaghan gayod sa ilang gidaghanon. Nagpasabot nga ang plano, gugma, ug panghuna-huna sa Ginoo para kanato dili masukod. Daghan, lawom, ug lapad kaayo, labaw pa sa atong masabtan. Sa akong personal nga istorya, makita gyud kini sa mga higayon nga ang Ginoo naglihok sa likod sa mga kahimtang. Bisan pa sa mga butang nga murag kasamok o kasakit sa una, apan diay kabahin daay ito sa dako kaayong plano sa Ginoo. God's thoughts are vast. I never imagined that my journey for knowledge would also become my journey toward a new and deeper faith in God. Sa akong huna-huna, edukasyon ragyod ang akong tuyo, pero sa huna-huna sa Ginoo, kinabuhi nga nausab ug kaluwasan nga gipaabot kanako. God's thoughts are vast because He used your or my academic journey to lead me to salvation. And God had already prepared that home to be the beginning of my spiritual awakening. Kinsa man makahuna-huna nga ang simpleng pagpili og boarding house mooy gamiton sa Ginoo aron akong masugdan ang pagtuon sa iyang kamatuoran. God's thoughts are vast because He works through simple, ordinary events to fulfill extraordinary plans. Number 3, at first I thought their worship was just noise that disturbed my sleep. But later, I found myself listening at the door and joining them. Ang Ginoo naglihok sa akong kasuko o kakapoy, wala na ako damha nga kini di ay ang paagi sa Ginoo sa pagdani kanako. His thoughts are vast because He can turn annoyance into awakening. Number 4, because I had so many questions, it took me 6 months before I surrendered my life to Christ through baptism. Ang Ginoo wala nagdali.
Ang iyang plano, walay sayop nga oras. His thoughts are vast because His timing is perfect and patient. Number 5, do I receive offers from bigger corporations with higher salaries? I choose not to sacrifice my Sabbath. Daghang oportunidad, pero ang Ginoo nagplano og mas halangdong dalan para kanako. Dili lang trabaho, kundi pagtawag sa pag-alagad. God's thoughts are vast because His blessings go beyond material success. Number 6, from Dean of Student Affairs of this college to HR Director to VP for Operations and eventually President. Kinsa man makahuna-huna nga ang estudyante nga nakigbisog sa pagtuon ug pagpamatinumanon sa Sabat mahimong presidente sa Adventist institution. God's thoughts are vast because He raises those who trust Him to fulfill His promise. Number 7, He orchestrated every step. From my humble beginnings in a Catholic home to the Adventist family He placed in my path in Iligan. Ang tibuok dalan sa akong kinabuhi, giputol-putol o giuyon sa Ginoo aron mahuman ang iyang dako nga plano para kanako. Truly, God's thoughts are vast, beyond what our minds can see. Ang akong kinabuhi o sa kabuhing hulagway, nga ang hunahuna sa Ginoo, daghan ug lawom. Gikan sa usa ka gamay nga baryo hangtod sa pagserbisyo, isip presidente, tanan nga lakang giplano sa Ginoo sa iyang kahibalo o gugma. Ang mga panghitabo nga akong giisip nga kasamok o kasubo kaniadto, kabahin di ay ito sa daghang plano sa Ginoo aron ako madala diha sa kalinaw o kamatuoran. Atong tan-awon nga ang akong istorya ug asa makita ang God's thoughts are constant. Ganina no, God's thoughts are precious. God's thoughts are vast. Katulo, God's thoughts are constant. Makita ni sa bahin sa akong istorya nga nagpakita nga bisan wala pa ko kaila sa Dios. Siya na di ay naglihok sa akong kinabuhi. Ang akong pagbiya sa among lugar sa Kidapawan, ang pagpuyo sa Iligan City ug ang pagpuyo sa boarding house nga Seventh-day Adventist family. Dili aksidente. Dinha nato makitaan nga ang Dios nagtan-aw kanato pirmi. Nagplano og nagiyahan bisan wala pa nimo siya mailhi. Sa akong istorya, mao kini ang bahin nga nagpakita sa constancy sa thoughts or sa hunahuna sa Ginoo. I never thought that my journey to Iligan City will lead me to my new faith in God. I stayed in a boarding house of a Seventh-day Adventist family. At first, it was annoying. But after weeks or months, I found myself at the door, listening to their worship until I volunteered to join them. Meaning, bisan wala ka pa mangita sa Ginoo, siya mismo ang nangita sa imo. Ang iyang mga hunahuna para nato, wala gyud maputol. Gikan sa akong pagkabata hangtod sa akong pagsugod sa bag-ong pagtuo. Mao kini ang God's thoughts are constant. Ang ikaupat nga makita sa Psalms 137 verses 17 to 18. Permi siya nagtan-aw, nag-atiman ug nagplano sa atong spiritual nga dalan. Ang bahin nga nagpakita ni ani mauni. My conversion started with a family worship practice this family every 4 o'clock in the morning. At first, it's annoying,
But weeks or months passed, I already found myself at the door outside of my room, listening to their worship until I volunteered if I can join them. So mga pinalangga kong mga kaigsuunan, bisan dili ta kabalo mo minsahi, wala tay talento sa pagminsahi sa maayong balita. Ang constant lang di ay nga worship sa atong panimalay, mabuntag o magabi. Dako di nagtabang sa mga tao nga nagpuyo sa imong panimalay or sa imong mga silingan. Wala ta nasayod nga hikapon daay kining mga tawhana sa balaang espiritu. So, mo lang yun na ako ang hangyo sa inyo ha. Worship, morning and evening, dili yun nato kalimtan. Dinha sa maong bahin makita nga ang presensya sa Ginoo naglihok matag kabuntagon. Katong 4 a.m. worship nga akong unang giisip nga samok, mao di ay ang paagi sa Ginoo aron matahon ang akong espiritu, dili lang ang akong lawas. Bisan wala pa nako buot nga mubangon na ana si Jesus. Naghulat sa ako nga ako siyang dunggon. Pinaagi sa mga awit o pag-ampo sa maong pamilya. Ang kabuntagon nga worship maoy literal o spiritual nga pagpukaw. Ang pagmata sa buntag nagrepresentar sa pagmata sa bag-ong kinabuhi uban sa Ginoo. Kini magkadugtong usab sa Psalms 139 verse 18. When I awake, I am still with you. Meaning, sa dihang ikaw nagmata, gikan sa kahago sa eskwela, o gikan sa espiritual nga kakapoy, ang Diyos naa gihapon. Wala siya mulayo bisan sa atong kakapoy, kahadlok o kabag-uhan sa lugar. Ang maong mga buntag nagpakita nga ang Diyos buhi, andam, ug naa sa atong kinabuhi bisan sa labing simple nga oras sa dihang ikaw nagmata. God is present when we wake. Gamit ang akong personal nga istorya, matod pa sa Ginoo, rest in His presence daily. Every morning at exactly 4 o'clock, the family would gather for worship. Their worship songs and prayers seemed to carry a peace I had never known. Kini nga bahin nagpakita sa kalinaw o pahulay nga akong nakita sa presensya sa Ginoo. Sa una kasuko ug kakapoy, muna ang akong gibati, apan sa dihang nakadungog ko sa ilang pagdayeg, nakatilaw sa tinuod nga pahulay diha sa iyang presensya. Diri makita nga ang pagpahulay dili lang kahilom sa lawas kundi kalinaw sa spirito. Third, live from a place of beloved identity. Sa akong istorya, I asked for a Bible study. It took 6 months for me before I surrendered to a precious baptism. Diri nato madawat nga ako usa ka hinigugma nga anak sa Dios. Ang proseso nga unom ka bulan sa pagtubag sa akong mga pangutana nagpakita nga ang Ginoo mapailubon ug malumo. Wala ko niya giapas apan gihulat ko hangtod ako mismo musalig. Pagbautismo nako, naangko nako ang bag-ong identity, dili lang usa ka estudyante, kundi usa ka anak sa hari. Number 4, praise Him with my life or with your life. I worked 14 years at National Steel Corporation. Though there were offers at big corporations with high pay, I chose not to sacrifice my Sabbath. I became
the Dean of Student Affairs, HR Director, VP Operations, and later President. Ang akong pagsunod sa Ginoo, bisan pa sa kalisod, pagpili sa Sabado over worldly success. Mao ang akong buhi nga pagdayeg sa Dios. Ang akong kinabuhi mismo nahimong testimonya nga ang kalampusan nga uban sa Dios mas labaw pa sa kadato nga walay siya. Diri makita ang tinuod nga praise, dili lang sa kanta, kundi sa matinuod anong pagkinabuhi alang sa iyang kahimayaan. Next, you are always on God's mind. Everything changed when I went to Iligan City to pursue my college education. I never imagined that my journey for knowledge would also become my journey toward a new and deeper faith in God. During my college years, I stayed in a boarding house owned by a Seventh-day Adventist. God had already prepared that home to be the beginning of my spiritual awakening. Diri makita nato nga bisan pa wala ka pa makaila sa Ginoo, sa tinuod nga paagi, naana ka sa iyang huna-huna. Bisan pa sa imong plano nga mutungha lang sa Iligan aron mag-eskwela, ang Diyos nagplano na daan sa imong espiritual nga panaw. Walay kaila imong mga mata, pero kaila na ang Diyos sa imo. Bisan dugay ka nakadesisyon, ang Ginoo wala gyud miundang sa pagpanawag kanimo. Ang iyang mga huna-huna sa imo, mga plano sa kaluwasan, pagtuos ug kalipay, nagpadayon bisan wala pa nimo siya gipangita. Tinuod yun ang gisulti sa Psalms 139:17 and 18. How precious also are your thoughts to me, O God, how vast is the sum of them. If I should count them, they are more in number than the sun. And when I awake, I am still with you. Ang akong tibuok istorya, gikan sa pagkabata sa katolikong pamilya, hangtod sa akong pag-alagad karon. Nagpamatuod nga kanunay kong naa sa huna-huna sa Dios. Wala gyud siya mihunong sa pagplano, pagpahinumdom, o pagiya sa akong kinabuhi, hangtod nga makabaton ko og tinuod nga relasyon kaniya. Mag-ampot ta mga kaigsunan, amahan namo nga naa sa langit. Salamat Ginoo sa gayon nga imong gihatag kanako sa pag-share sa istorya sa akong kinabuhi para sa imuhang glory. Kabangi kami Ginoo nga among ma-practice nga ang pag-worship mabuntag ug magabi among kanunay nga ma-practice kay wala mi masayod nga kini di ay ang makapa-invite ug mga katawhan madala diha sa imong tiilan. Kinahanglan po day Ginoo nga naa mi mga basahon nimo sa among panimalay kay usap po day ni ka-instrumento nga gamiton sa balaang spirito pagkonverter sa mga tao nga wala pa sa kamatuoran. Again, daghang salamat Ginoo, ani nga higayon. Ang Dios makapanalangin kanatong tanan. May akong pagampo.